Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Dunay nakitang timailhan ang kapulisan kung asa posibleng nanukad ang pagpabuto og fireworks sa Davao City niadtong sugat sa bagong tuig. Atong saron ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara luyo nga dunay na nakitang timailhan parayon paghihapon ang kapulisan sa pag-ila kung kinsa bagayod ang utok sa maong fireworks display. Human nasaksihan sa pipila ka mga Davaoenyo ang fireworks display sa Bangkal, Davao City niadtong sugat sa bag-ong tuig. Gilayong naglusad og investigasyon ang mga sakop sa Talomo Police Station. Sa pagpanubay sa kapulisan, nasayrang nahitabo ang maong fireworks display sa Block 4, Phase 1 sa NHA Bangkal. Sa mismong konkretong dalan sa maong lugar, klaro pa kaayo ang itong nga lakra nga timailhan matud pa sa bag-uhay lang nga dunay gipabuto. Apan wala na sila'y naabdan nga tube launcher. Ginalantaw sa kapulisan nga gilayong gihipos ang ekipo nga gigamit sa fireworks display aron dili matrace sa otoridad. And naate mga nakuhang information sir no, pero subject for validation kung tinuod ba pud ni siya or dili. Wala na ta mag-focus sa isa lang ka ano sir no nga diha sila. And then nag-ano pag yuta sir kanang deeper investigation kung tinuod ba ni or dili. Ang mga residente sa lugar wala matud pa masayri kung kinsa ang responsable sa paglusad og fireworks display. Gisubay sab sa kapulisan ang dike nga duol sa lugar. Human nakadawat sab og impormasyon ang kapulisan nga didto nanukad ang fireworks. Magatubang siya sa kaso sir no, sa violation sa ato ang City Ordinance sa Firecrackers sa ato ang siyudad sa Davao. Natay first offense ani sir, second offense and third offense kay City Ordinance man siya sir. Sara sukad sa pagpatuman sa Firecracker Ban Ordinance sukad niadtong tuig 2002 sa Davao City. Ang mga magmalapason dunay multa sa first offense nga 1,000 pesos o pagkapriso gikan sa 20 to 30 days or both. Ang second offense ana ay penalty or fine nga 3,000 pesos o pagkapriso gikan usa hangtod 3 ka bulan or both. Ug ang third offense adunay multa nga 5,000 pesos o pagkapriso gikan 3 hangtod sa 6 ka bulan or both. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.